Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ikaw sa kanino? Imong naong sa libre gyud no? Di mas yung libre na. Maikot ko ito nila dito. Bakit di ba ito? Yung amigo. Ikaw no? Ate, Yan, ano yan, na ka. Di mo kakasabot kay bata punggos ka. Awat ng kwarta, oy. Kura pamiliti. Wala tayo mo. Wan. Ang nga po bang, kato kanina, ato kung sakay-sakayan. Iba naman kas mga tao. Di ito mo kuan nga, ato silang pakita na ito nga nasubok na nila. Sakay-sakay lang. Di ba? Nag-DMD sa dilang gibuhat na diyo. Sakit kayo sa dughan. Ay, Harap-harapan na ito ilang pang insulto ni mo. nakasabot ko na kasi imong For debate. sure, karon awa, ikaw ilang istoryaan dito ron, nangaon sila. Sila mo pa po. Bahala sila. Ate, kaaway dito na to. Ay, dili na ito kaaway. Wa tay kaaway ninyo. Ang ato diha nga ato na silang amiguhon bisa masuko sila nato kung sa buhat. Di ta masuko. Dili to sa kaaway. Oh, Si ko na kinsa. Si Igro. Hoy, patag ka. Kinsa man mo Paminaw sugo na sa. to. Sige. Ako pasabot ninyo. Kinsa politiko nga muhatag na to adto ta? Dili kay gamay politiko ba na kamo ba? Banga ba? Ikaw ba din ka? Bago ba talaga istorya? Wala lagi tayo politiko nga atong panalipdan. Sa asay mayo. Dito ta ha. Kung asa sa diri. Oh. Ana lang ta. Ano na to kumkum na ta? Anak ko na kura. Oh, Kisa lang kura. Kura puroko. hoy basta mo na to ha. Sige. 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 Pero unsa may timaylan na ni nga okay na ato yan. Di na to Peace na magawa ta. ninyo. Peace na ta. Peace. Ano na? Ayun ay buhaton si Pidot na may rap si Pidot. Sige, unsa ba namin? Para sa Kana. Kato mag-exercise. Oh, mag-exercise. Exercise. Let's go. Exercise ka. Exercise. Mura to exercise sa konsehal nga way barangay. Tagay rin. Exercise. 2, 3, let's go. Exercise tayo si Pidot Maga. Oh, Si yeah. Dadong Maga. Si Aha. Pakul Maga. Let's go. Exercise tayo Oh, si yeah. Steven. Aron ang katawan na to murag si Kiko. Ay, pagpagani. Sige. Ay lagi mo panaot kay wa man siya mo lansar. Kumulansan. Daot, katambo ka na. Daot na ta. Bisa gigali na kung lawas mo na gipadautan sa naga. Okay ra gyud kay na. Oh. Wow. Strong kayo. Hindi ka naglawas mo, mura nagbutanding sa uslog. Asa na magpipipito ron? Pito. Wa na stasyon na Koy nagingon ba ko nimo ha ayaw ni dayon nagsulob. Oh, ano man? Kay mura nagmantel dito sa sementeryo nga pagkuha na kuaning buwak. Maria gid. Oy, Okay ni ay na tamaya kay mauro man ni picture. Uyab. Hoy, basta mo na to ha, balik na sa istorya. Peace na ta. Peace Okay na. with Okay, you. peace. Ikaw Birta. Okay. Ikaw Bruno Mars nga nasakit version. Okay na? Okay. Okay na. Oh. Ano dito sila dito, te? Bugang galibog man sa ang silang gibuhat. Mura gani ka nang mag-birthday ka nang magdibu ba? Nya hotelyon ka nang magparis-paris ang mga babae o laki nga manayaw, nya ang mga laki magdag mga buwak. Ah, Mm. ngana.
unsa na sila oy. Saka na sila ba? Sir Philip. Ting, Asa Sir ba? Philip. Turo. Turay. Jonathan. Na. Sir Philip! Hoy! Kung duha ba kuya gininyo, yung mga ganun ni matagak. Salik lang mo ha, salik lang mo ha. Di mamugikan eh. Nanonoy. Di mo dumiyan, sir. Ha? Ya, Nandun mo. Di mo muna suloy. turay. Sa Philippine anak ba? Yung kaya-haya niya yung kinabuhi sa. Di mo to nakitaan makana mo ni dool dito ha. Ya mo, di ay, niya pakuyo. Hoy, pakuyo, babo. Oo, ano mo sila sir? Aron ma-surprise ka ba? Oh, di ba? Oh, yeah. Surprise ka. Oh. Surprise yun. Di pa, Oh. nangaw na mo. Oh, manami kaon tulo sir niya. Usog naman ni, mo na hindi na may mga on kay. Ipakaon naman ning daddy, pero ni una na siya pauli. Kay butang ano to siya sir niya. Mo to nga kami napabilin kay ako man siya giingnan nga manuray sa aming inyo. Tanaw na kung makikuangan mo ni scout, tara mangita tagkaw na, mangita. Tara Usog mangita. naman na sir. Oh. Ay da, tanaw na ko, tanaw na dagoy ano na yan ay. Tara, mangita tagkaw ra. Mangita tagkaw. Sos, baya ang easy na yun ay. Ay, tanaw na ko nang naman Sos, oo nga. Pilian ani, tanaw ko pilian. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo So, inyo rin. Show ninyo. Dili ka. Kani? Ika. Pagpila man ni 1, 2, 3, 4. Uno, wagi ako na tanan. So, yun ini. Uy, wag kang plastic ani. Sorry. Okay, thank you. Thank you. Tara. Let's go. Oh, dadanis. Dadala ni sinyo nga niya, tagay mo magpapa na. Di mo sa din ako makaon tanan. Ha? Oh, joke rato rin ay. Joke Ito, ito. salamat kayo Sir Philip. Nakagasto na noon Eh, sus, gamay kayo na. Gamay kayo ng pinaraban na kayo. So, Sir Philip, kato nagkuan ka dito ba? Nagbarog. Nagunsa di ka dito. ay, naguwat ko si Kinan ay, kay pick-upon raman ko. Ay, nanawag na. Hello? Oh. Sige, ako na lang anak din na. Sige, huwata lang ko ka dito. Sige, bye-bye. Loki ra sir. Uy, parian na lang tayo mong driver. Naay na lang, kanang, biyalan ta mo, kaya di naman to kusudiri si Kinan. Biyalan ta mo, ha? Una lang ko ninyo. Ha? Sige, sir. Salamat kayo, sir. Ay, sige, may problema. Ay, oh, yun nakakagindi. Pila man natin. Oh. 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 Oh, ana. Oh, hala. Oh. Napa. Napa, oh. Oh, hala. To. Ulit na ta. Yahaya niya akong igsuon, uy. Brad, yahaya na na ibigsa ka na paluyon mo, Brad. Siyempre, di na ako madlok. Oh, di pa dito usara. Dili pa dito usara, daghan sila. Daghan, daghan na mga negosyante. Kailan ni- Tapang na ko. Kailan ni Sir John? 100% lagi Mo ba? O niya na biya to Sir John nga daghan pa siya mga kailang nga mga negosyante nga paluyo niya. Luyo di sila Ay, pagbanan. puho ko yoso to. Yahaya matay. Hoy! Tarungan na nagdako si. Di nalipay lang ko, Brad. Nalipay naman bigo. Nalipay ka. Pero ako, imo kong gitook. Ay, wala, Brad. Brad, pati ka. Tarungan nagdakos ba? Kiss na, Brad. Brad, nalipay ko, Brad, kay daghan ka nagpaluyon. Kiss ko, Brad. Tapos lang. Ka ba tayo pag... Sus, grabe ha. Kami kay kadang serte. Oh. Swerte. Aksyon na magayong bali. Swerte. Really, oy. Wa. Di ba daghan kayong mga adlaw, mga Adlaw, Brad. gabi. Brad, abi no, Brad. Sorry kay Brad, ha. Mm. Doon na yung mga adlaw nga kanang
naluoy ko nimo ba? Oh. Luoy. Naluoy ko nimo kay murag sige ka kunaon na ma-depress ka. Halos na lang kay maghikog ka. Oh. Kay mo Ang problema. di ko Pero karon. Hayo, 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 hayo. Yo, Grabe na ninyo ha! Grabe na ninyo duha! Nalipay raman min. Grabe na nalipay! Ayun yung hapa. Tagay na ha! Karon Brad. Abi! Ayaw, Abi na ko! Anang negosyante. Ayaw, huy. Ano mo na oy? Ay may pugi kay nalipay Brad. Nalipay ka na ako nasakitan! Di anam na Brad. Ana man na. Oh, Ya boss Brad, boss Brad. boss! Boss. Brad. Nalipay na galing ko kay naay mo support ako karong eleksyon! Ya! Hayo, hayo, hayo. Ano yung kita naman? Hayo, hayo. Wait! Support tayo. Wait! Ang dami ka, bakit ka mamina? Bulog man eh! Di nalipay tungod kay Nalipay! nalipay Brad. Di ba, di ba? Alipay na, tinuod. Hoy, Hoy! ikaw sa ay sig pamagro. Lab na gani, lab na. Kalipay na. Lap na kalipay! Oyo. Hayo. Abi kay way itlog! Dila abi kay way tubig! Pila ka sa brawler. Okay na! Pila ka supporter na. Hoy, nain mo na lang. Gayoy. Mga negosyante. Mga negosyante. Ay, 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 kayoso. Ay, ay. Hoy, para kang kuha man ang module inyong ipanghapak nga ambi ko na. Yo. Wala na kimumutyo! Rakap. Paminaw. Congrats Brad. Case ko Brad. Pagkita ko. Kalood di ay. Ay, SPG naman. Ako man ang module. Ako man igsuon. Mo gani. Ambi na baka ako ng module pa. Oyo pato. Yo. Way itlog! Way tubig! Oy, dilek! Usa mo rin! Daog na ta Brad. Kap idol rap. Kap idol rap. Kap idol rap. Layat rap. Apakatil ato. Let. Kap idol Kap rap. idol rap. Kap idol rap. Ay, kabukate ani niya. Hoy! Wait! Bugata oy. Karon! Brad, karon saman. Nalipayon ako nila kung bugoy. Ay, katawa. Ako yung ang huling! Halakak! Ulo Tagalog. Mga may batasan ay. Asa mo na nago? Hoy! Gawas mo na! Uy, nakakita mo sa mga pamilya. Hoy! Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Uy. Unsa mo gagawin? Kuyawan na sa tanim mo, kuyawi. Sos, kay bawon ako nimo. Na kay tao nga gingawan. Ay. Dili manggod wala uy. Lain manggod akong ginahuna, di manggod tao. Oh, tao siya pero dili na nasi mo una lain. Sos, ayun lang ko kalgoola to ni Agod. Bitaw, pasagdahi to siya mularga ba kay para man na siyang kinabukasan. Ay, sos. Dili lagi, dili. Sayop kasi mo na kaya lahi. Dahi, Kay basta nag-uulang ko. lahi. Dili tao imong ginahuna. Tao gihapon good sa Unsa man tayo mong gikagulan jud ay? si Papa manggod akong ginahuna. Imong papa Si imong Cap ginahuna. Idol Rap ba si Papa. Anong ginahuna mo ganiwa di ba na naman ni suporta niya? Mao lagi na ini suporta. Mm. Pero mga bigatin ba yan, mga businessman, unya ko parang itang oroy na sila'y iplano nga tukuron sa tong barangay di daghan na sang daghan niya mga mahawa nga balay na mga pamilya. Saon naman na niya mahigot ang nila sa papa sa ilong. Makuptan sa ilong imong papa? Mm. Ay kabalakag kung mahitabo na sige pakuptan lang sila sa ilong sa imong papa. Tanaw na tong naba sila makuptan nga. Piyanga mo tong ilong yung papa. Kuya, so dili lagi. Basta lisod ba ya, di ba? Nanas makuha na nila sa ilang, makontrol na nila sa papa ba? Sakto sa gano. Bitaw. Panlitan. Mudaog si Kap. Pabor-pabor ba? Naa sila pangayoon ni Kap. Ana, malagi na. Pabor. Magtukod sila business sa tong barangay.
Correct. Sa ato panagi mapaphang ang mga balay sa ilang Nagi. tukuran. O sa no? Sakto sa gana sa kay kwenta. May paani. Ayaw nila napadagana imong papa lagi. Ay, unsa to ako nadunggan? Ha? Unsa to ako nadunggan ninyo nga adto mo suporta ni Ciano? Wala. Kanang Dagan, unsay? dagan si papa. Di na ni padaganon ba? Tesa, tesa. Adto lang ta suporta ni Ciano gani sa atin. Adto kay bawo ko adto mo suporta ni Ciano. Pero ay mo kabalaka. Ano man? Kay? Pareho tag plano. Suporta sa Ciano. Adto Asa din mo plano, tiyo? adto ko mo suporta ni Ciano. Kay abi Kay? nila nakadungog manggod ko Na. nga si June doon na si dakong plano sa barangay nato. Mutukod siya og mga mulag ko kayo. Ang lagi ko lagi. Tagnan Hinayos lagi ko lagi. Mata. Ay kabalaka amo man eh. Oh, Ang lagi ko. mauna. Ang jugo jugo. Pero ay mo saba-saba ikaw sad. Ay saba nga wa ka mo suporta sa mong papa. Ha? Mo suporta ra Ciano. Adto ta ni Ciano. Ciano! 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 Unsa? Ciano! Ciano! Hoy, unsa ni amo nadunggan? Unsa ni nadunggan mo Ciano? Ha? Wala oy kanang among gingon mga Di ba ang inyo nadunggan sayop mo Sila, dali. probinsyano, tanong gud mi probinsyano ba ni? Hoy! Di mi bungol, di mi bungol. Ciano! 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 Hoy, unsa na ni? Hoy! Ciano! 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 Saman! Sama na kapot ang masabi nila, uy. Nga na Ciano naman. Oh, na Ciano naman eh. Nga imbis nga. Si ang ako pa na mis. Kap! Nagunsa na na, Kap! Hoy, diri. Ay di manghipos na ka, manghipos na, manghipos na ka. Unsa na nga ni bago ka makadiya? Kap! Nagunsa na na, Kap! Naman. Ciano! Ciano! Ayaw ka pa. Ayan ka. Sabay! Yung puno patis ka! Inyo manggipatisan si Kap. Mantikain na sa tinyo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Asa man ta kwarta ani sayo nay? Ita ni nani style ay. Sige lang ta koy kwarta ani. Sige lang tang pakdot ano eh. O so diskarte ko ka na una nagdiskarte da. Nabot. May paingnan. Ay sige lang ta ni barog lingkod. Hey man, what's up man? Oy! Ano nag nuktok mo muna? Ah, nai problema dot. Ha? We have a problem, you know we have a problem. What's the problem? You know, because we didn't have money. You give him money, eh? You know what? I'm so hungry. Oh, we were so hungry because we didn't have money to buy the food, you know? Do you No have- problem. I'm okay with problema. No, what? Di gusto mo? No, speak in English. I don't understand. Yeah, I not understand you. Oh, Are English. you hungry? Yeah, I'm saying I'm hungry. We're not hungry. angry, but we're hungry. You know, hungry? Yo habhablamoy. What habla mo eh? That's right. Don't worry. Oh, yeah? Oh, Oh, come on. What's that? Where did you get the, what is name? Ampaw sa rock. Huh? Rock. What is name? Ampaw sa rock. Impels rec. Oh, this is the call of the amp of the rag. Don't English me, I'm not school. Ha? Tungaalan ni ninyo. Mahirap po tas kalisod. Ha? Oh. Makapunga-punga, hindi tayo makaksugat po. May lang sa din na kay kuha na amo na Ah, lang. hindi mo. Bitaw to, Pugong mo Inood na ano? lang mo pulso. Inaabot pa ka na lipay, pero nami problema. Wa jud mi ko talaga dito. Lagi. Mao lagi na. Don't problem your problem because your problem will problem you. So, ayo problema ang iyong problema. Oh, kaya ang kanang problema, mo yung makaproblema ninyo. That's correct. Oh. Kuyog mo na ko. So you Well, Tesa. So you mean do you have work? Yeah. So, what What kind of work? In English, takuyog muna mo. In English. You Follow me. so I follow you back. You follow me. So, I follow you. I follow back. I follow up.
ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuklok-tuklok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo